Ay, wah online ni namo. Maklaro ng mga tao ni. Maklaro ng tao ni. Wag saligan. Masaligan mga tao dire. Ayaw ninyo kap. Niyan dahil kap. Balay to na. Isura sa isdaan lang. Buka ano itong gagian doon. Na, kape. Di pa lisuras dan. Sama ning dari na to kap nga. Pakilid magay bukid magay ni kap. Mauli gidong. Pasan nga kusay ba mutar din kini makahoy kap. Muro ko gitaw diri napita. Oh, naay manok. Paita ni. Basi mao ni butar kap. Paita ni kuan ta kapitan Ako, sabi, sulod yung ako gikuha nimong iskitsirman na sige lang dong kay tiga kuan mamawi ra niya ta. Pinunlam-lam ko na yung bulsa. So, ano ni bilang. Ay, Ako bahala na. mga pisik di gamay. Mga to ta atong mo na may atok dana. Aw, Na gini balay dana. na ato na tuon. Adto tangat to magpaka maayong tao kun Ah, ta kay Anak manakap. oh. Kana ihatag ko si Rege. Dapat ato tigaan ba nga Magpakuan ta ba nga paasip nga oh, maayo kita maayo nila. kitang tao aron butuhan ta aron makadaog ta. Kisa sa una bitaw wa pa tan lansar. Di man ta kayo mulingi nya. Oh, Karon okay. nagkadatag maayo. Kutom sa tumagian mahayop Ato. og tao atong yanguan. Ako naon. Oh, to iya. Anduta ni asan balay ni. Ay, tora ka pa ay. Tora ka. Ay, butan tinag ni kap. Oh. Klaro ka ni kap. Ato nang ilaron Nga sa ba isulti kap. atong pasaligan na tumayan nga Nya. kita'y makadaog aning kuan ihatag na to tanan ilang kinahanglan. Oh, ang ilang kasakit kalipay na to. Oh. Ulod, uta nga. Ang ilang kinabuhi atong patasaan. Gago! Para ilang po ba nga maayo record yung kapitag isip chairman. Ilang balay kana ilang balay ato na ipakugrit O pagkugid na. Yang ato po na ato di pa tiles. tiles Ato nga dito. mo Okay. ato swimming pool. Oh, ano dito duga sa to. Oh! May buntag kap. Oh, may buntag sa dong. Suga ng tando ni kapitana na sa una. Unsay tuyo na to kap? Na, wala kibwa. Di kakibaw nga hapit ang eleksyon. Ako lagi Bakit tuyogan na si election si ka? Kap. Oh, ya. Ako Pero ako kay bawa na kap. Iskisa di sa man kapitan ako. Tay, wadyo ko kay bawa. Wa mo maari kap. Wa kay bawa. Hapit na eleksyon no? Angita mo gimiog kuan Kita si limi ka ng mga butante ba. Tanti diri ba? Ako Matay, lagi Kap. tuyogan si Kap. Ikaw mo tay kurakot sa una kap na di pa nga managad. Ay na lang nagisgote kay sa una raman to. Ayaw na. Karon daw ang nagbago na ba mi dong. Wadyo minatagin mo sa una Oh. kap. Kurakot kayo sa una kap. Na wala na lagi mo mga purol kap. Unsa man yung Ay, pansulot. wado gay. Dong amo manggong gipang baligya kay amo laging itabang sa mga tao nga kinahanglan sa Kina, nga mo ni hatag ninyo. Matay kap. Kapalipay Usab ba? na magkaroon kap. Ay. Tinaw ka pare sa una. Oh. Nagad na kay karong kap. Ay. Say dito Iski chairman ay. Iski chairman ni ko. Lansa Lansa ko oh. Ya kapitan mo. Vote Yeah. for me for Kapitan May Claret. Vote for me for iski chairman nga maayo ra. Nausan na gidaan nyo. Kap. Tik na kay gina. Dahil lagi may Gatas. mong mga kinahanglan si mong balay. Oh, nami gatas diri. Kap. Maayo na nyo kanta. Napay Buto noodles. di ko nimo kap. Gatas mo. Kana Napay lang sudan kap. Kaya Priska. wala sudan balay kap. Sa mo ani. Ready kayo mi. kung sa ganan mo, priska or kaning look beef? Kanila kap. Kani. Gatas ako anak kap. Ya. Oh, dapat Kani. nito. Salamat ni kap. Ay may kalimti ka po sa eleksyon na. Oh. Ikabot sa eleksyon. Ya, Ay, iski chairman kalimti. Kap na. Number 69 sa baluta. Patoy Ako balay. number 65 sa balota yapon magsudo Napatoy ning duha. balay dito kap. Napampay ang balay da sunahan Oh, dong. naubos kap na. Inainay lang kap. Ay. Salamat sa dami kap. Ay, dong. Salamat dong. Pahon daw sa eleksyon. Oo, Maasahan ka na mo dong. Kurakot magkaya kap. Sige, dong. Naunsa na nila Alex Sapa diya kay ato ra. Ay, Ha, ilang kay Ayo, ato ra. ilang kay Ato. among buhaton ang tanan para sa Tagan. mga tao. Kana Mana ni purol kap. Oh. Ay lang kay. Ay, lang, Doy. dong. Ayo may lang. Oh, salamat ni kap ha. Sige dong. Problema dong. Amping dong. Oh, sige kap. Ano, dong? Dapat dagang taon to kap. Gusto. Oh. Hapa rin sa pitan. Kung ano man kaayo. Sa una, di mo tumo. Tagad ka rin. Hatagatas ka rin. Matay biliban ang kapitana. Gitagan ko nga ni sud ang gatas. Di ba kato nagkuan rin no na inig makadaog. Kurakot na sad. Na, ato rin tanawon. Aris ko sud balay na ko eh.
Sus kap. Buka kap. Katong atong nagyan kap ba? Ihangat man ko glakaw dong. Makura man to siguro. Sam na kung purol kap. Purol eh. Purma-purma tagamay kay masig. Katong atong nagyan kap ba? Kailan ka kap? Maong to silingan sa unang To. bikil na to. Ato tong ilaro may. Inon to iwan ko saligan. Oh, gipasaligan ato nagkaayo. Apa saligi kap? Kay hindi ta pasalig kap. Sama ko sa ilang uyab, si mong uyab oh. Mao. Nga magpasaligan. Pero kap pag apot sa kuan do sa tunay mo. Sakit na. Agi pasak. Baliw. Karon kay nang saram bitaw pagka iskay ako iskay na Kundugan dong. ikay pasalig kap. Sige dong. Na di ta lugay. Gi. Ito na. Ay kayo na kap, maluoy mo kunin mo kap. Ikay basig. Kan tao dito na. Kuan dah unahan. Bukod gay kap ba? Oh, maano yan? Maano ni kap? Oh, ini apa? May balay di ato dong. Oh, teka, kapin mo kay kap. Lagi kapin ko. Sige lang kay Kapit na. karon raman ni Ya. liwas ani sa eleksyon. Hayahay na kay ta. Kumod takap. Oh, ilang kay makaagit ang mga Grabe tayo. pasaligan ginatong mayo. Atong himuon ang tanan kaya na itong mabuhat Nga madaog ta. para lang gitutuhuan nila. Kira ni kap. So, hinon, Nihinay ta daw. di kita ma-cancel sa ato pagsaad kap. Oh. Ato to gibutan naman yun. Ano ginatong mayo? May dakabutan tiya dahil sa Ilang trabaho. Ay, gataw kap. Mao kap. Wah, mo ni kap. Mao na siguro ni mura mag Yo. Ayo. Asa man purtahan na nila? Yo. Purom ni abli. Ang kikas kap. Kasi nadari daw. Yo. Asa man tao diri? Tao ni kap. Ayo! Ayo! Uy, saban. Unsa tuyo niya? Sabay tuyo yan diri. May buntag. May buntag. Ayaw ba? Katun mga kapitan mga kurangkot kay ay. Pare, malang mo gapit ng eleksyon. Nahibawaan na itong mudo sa Ari na mo ulo. sa una naman to niya. Karon ato usbon ato. Ari ra mo hapit ang eleksyon. Sige lang kay pasaligan tan slag maayo. Mauto Oh. lagi na nato. Halagi mi. Gado man. Tignan ko sa kulim kap. Sira na kap. Ambot lang ka ta. Ayo, sige lang kay Ato to. Kaya Tayo lang kap. magpaubos tag maayo sige. para lang kita nila. Ana election kap. Oh. Yo. Dong, Ayuda ba? dong. Uy, sa malakap. Ayuda, ang panihatag ko ninyo lagi. Kana sakto kay mulan saray kay magdag ayuda. Kay wala Hinabang wala niya daw ba? Kunin mo kayo nila. Salamat kayo Kunin mo kap. kayo nila. Sige, sudi mo kap. Sud mo kap. soda mo. Salamat kayo kap. Kunja, kunin iskitsir man ni kap. Ila day nato. Sud mo kap. May gusto dia. Sodo kay ngatabi ko diri kap. Ngatabi. Ayun kap. Tagay ko na sa kap. Ayo gikini mga tao ni Lingkod kap. Ay, karali ay mo ayuda hatag ka naman. Salamat Para kay ninyo dong. Tay sa ano? Murag Kaysa wala malagi mo yung mga purol. wala ay mo mga puro Idong, asa ng kapitan na wala ni mga kwarta di ay. Among gibang Bago ni nga puro ron. Ah, Kamalo ni nga puro. Wala Amo puro ni pala to ayuda pati hatag. Ah, sa ninyo nga matabangan ta. Klaro kay kap. O di si Pangkoy dong. Kailan nagyugon mo kat kamo man to Katong mga kurakot kurakot kayo. Way gipagawas nga kwarta ba? Mga kurakot kay ba? Manon karo Kayo. karo mga eleksyon nakabagawas. Ay, kuan Gusto lagi manatag ba no? Tangkay nga di maasahan. Tangkay nga di maasahan. Puro iskitsir man. Tangkay nga di Pangkoy, maasahan. number 69 sa balota. Ay kalimti. Wag kayong kalimutan. Kap. Pagdarating na Kung sa may eleksyon. imong kalaga sa tong barangay kap kanong nidagan Kapitan. kapitan kap. Ang akong ialagad sa atong barangay dong. Ang kalsada ato ibutan sa babaw di na aris ubos kay aron way traffic. Ang inyong mga balay kani ato ni ipatiles. So kap, Bungbungan tarigsin. og naay mo kuan mo nga mga tao kap. Kung sa may ikatag sa mga tao nga wala mo gipagawas nga kwarta kap. Pahondong kaloy-an lang. Ay ko ninyo kalimti. Aw, dili kayo kap. Tagaan di kag 5 ka asawa. Ikaw 5. Imo sa 5. Salamat sa Ya, kap. Balikan di kag auto kanang muluto sa dagat. Salamat kay kap. Mo na kapitan. Dili ka saad ra ka. Dili. Oo, kap. Di na saad niya. Dili na saad. Bakit na niya? Di ba kap? Saling lang mo ay lamuglaom. Kung apil di ka kap, why hay mo jud kap. Nagyapon. Nagyapon. Sakto jud na pag So kap, sa atong istoryahan sa pagkakaroon, Oh. kani imong gihatag na mo so amo ananing kuanon. Ayan, sa na.
papailaylas ako ninyo kay ako Oh, sige, sige. Mga eskim ka mo. botar mo. Magabotar Ako ko. budawg siya ka eskim. Pasalig ko ninyo. Kana atong cord na italis na atong cord. Nako yun. Huwag ka na yun ninyo. Diba atong ring atong na nang gipataas. Oh. Ang makansakta ato ipaubos. Kaya nindot kayo. Nindot kayo ng paghihapon naman. Nindot kayo? Jersey, sapatos ni pre. Na. Kini atong pagka ako lasa salig ko niyo kin. Mga patangkon pa kayo mo, daghan pa kayo mo my bro. Masaligan kay tamo dong. Ato na training sa cup kay. Na ako'y mo train dito. Di ko gusto nga amo duwa dili hubog. Baka sinabot mo kita. Palitan, wa may ka palitong Wala problema dong. Ato palitan ka. Di ba? Oh, binaldi atong ilim nun. Binalde. Panay. Nindot sige Hindi na ta mo inom mo guys water. Bra ayaw na. Tuba na yatong Tuba o dili ipadundon. beer. Kana nindot Kana, kana. O na ba yun? Ay usaga niyo. Oh. na hubog na sto ba? Hubog na. Di ba mao gapim ka daw pagka Sa hubog na sto ba? Salamat ka ni ka pa. Salamat kay Kap. Ay, sa dong. Gamay ra inyo. Gamay ra. Nagtuo magani may naghatag ni mo tanan. Nagtuo Nagtuo may hatag ni mo tanan. Ato ka. Di, tagahan mo na mo. Tos angay ra diya tag sa usa. Unsa man ay di na. Adara. Kini na usa. Budgetan na inyong tulo. Tunga na inyong tulo. Di ka paigo na mo Ako kapoy. sa mamisunahan. Uli na. Ay, Di ka paigo na mo kay Kabas Balay. Salamat lang daw. Di ka May klaro nga. Salamat kay ka pero. Salamat kay kami uli na mo kay. Di na mga nangay na mo sa mo. Balik kayo. Salamat kay ka. Salamat kay ka. Ikaw di ka. Ikaw ito nilansar nga pagkakapitan nga way ayo ka. Iwa ka ni pagawas nga kwarta kurang. Gawas na. May klaro. Okay, klaro pa kaya kitan. Di ba ka usar gihatag ang utak piti naghana? Piti ka sa pamilya agud. Piti ko naghana na sa Kita pamilya. niya usara ka Oo. Mo gani. Piti abi ihatag to tanan na. Sudah sebutan kanang Pura ko te kaya sus kanang inig tingbutar na. Pili na tugtaran. Nawag ko to mga isulob ko nagdayapir na makapalit og puron. Nanghatag mga ayuda Oh, tagsar bang. tagsara jud. Nagtuo ta piti naghana. Tuos ko lang gagmay kita kaon. Lagi? Dito ka pa igos to pamilya oy. Naghan ko tagod. Sus. Gawa ko ka pa mo kita na. Gawa. Puslanan man nga. Nagpailawan ka nilang mayo. Manakop. Bandok. Balik na ka. Litsin. Atong kahago dong. Mailisan og manok. Away tao. Kapoy pagkay pangumpanya. Di patatarungon sa mga tao. Kita pa'y nagpailawan og mayo. Kap. Hoy, atag bahatag ka. Bawi uto to. Tanan itong yatag. Tapos na Ang naman. mga tao diri. Way. Klaro mo tao Isa pag magpailawan tag mayo. Okay na kap. Total nanatay manok na. Ligtar mo na kap. Lagi? Ligtar. Ay, tindot talaga bay. Nindot kini. Arra ka bay. Tindot talaga bay. Asa sa dapat ang balay ato kitagaan kap. Murmag. Daan to kap. Ano to? Hindi man siguro to. Ang dili ka boy. O darag mo na. Ano ka? Oh, si Asti ka bay. Ano mo gini kap? Mao ni. Okay, barog kap, dira kap. Dira. Wa mo gini kap. Ay. Wa online ni namo. Hoy, maklaro ni mga tao ni. Sab nakap. Maklaro ni tao ni. Wag saligan. Masaligan mga tao dire. Ayaw ninyo kap. Ni anday mo kap.